Morning guys, lakaw yung ate. Chus, babay ate. Lakaw sa siya ate ha. Mapalit lang kong lami ha. Babay na, hala. Babay na. Ah. Papa kay si. Pag-amping. Kuan ka ng tawag nito. Gang papalit ko pang ice candy. Mangga or avocado. Amping. Tik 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 tik. Alam mo pang laag lagi. Tik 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 lagi mang laag. Nga dire. Ya. Tik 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 tik. Ipakaon naman mo mga gawas mo mo dito. Tik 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 tik. Nga kuwang naman mo. Di maminaw ha. Dali na makaage. Dali, pas. Duha ha kay kiat kay mo ha. Diri. Diri. Tambok ning kuan oh, tulo. Di mo gawas dito kay kanon niya mo itong mga gala nga iro. Sara mo kaangkob. Yung turok na dyan siya guys. So, paano siya malubong. Init naman good siya. Init pa kayo magtanom. Kani siya nindot mo ni siya kay bulandong ni atong atubangan aning. Kanang duha kaya ako pa na ilubong ng usa guys. Pero niya nagma humanami na pa kuan. Dili mo laag ha. Kaya na kaon jud mo sa iro. Buo guys na si Nicolo. Hindi ka na sa nagpa notaryo. Uy pa sa lubong? Ay, pasalubong. Namubo rin ko guys, hapon na. Grabing kainit. So, ako ito, gihapon na bubuan na itong kuan. Kay, dagan pa ka sa bunga. Hindi pa sa muundang pamunga. Para maka... Oh! Luwi lamang po. Asa man sa kuno sa naog? Saging na sa naog? Iya kang paniud to ato niya. May mong kuan guys, baka nang naluwi si Nicole kay na maguli kauban si Papa bitaw nga na stroke, mild stroke. Pero naglisod na lagi sa di na maka-drive og tricycle ba. Nakasakay ni Nicole dito ko nag is kunos dumagiti niya. Kaya palit siya og vitamins para sa kuan. Salamat ka jud Ma'am sa iyang monthly nga pagkaon sa Mingming. Mo siguro ni kuan. Ang gitang-tang diag lamisa kay kuan na baho na. Palitan na taglain. Mangita ra ko ugma og kuan sapin. Liburan ni siya nga mangga og pandan kay mag di mo kog daghan og ice candy guys kay na mag-rally karong pizza 2. Pizza 2 yan man. Kita man naman sila sa pizza 3, pizza 5, di naman sila pwede mag-rally. Yan. Hindi na. Kaya nagatuhang buwad na. Presko pa kayo. Ay, magulo pa sa presko. Gama ni Ruby Provincial. Lami, nagprito ka din ganyan mo dito. Parisan ng sari-sari utang. Or chop suey baron. Sobra pa yapon. Hindi basta magbuwad ka kay Sus, mahal kayang kilog bulad sa ano oy. Yung mo ingon mo nga pobre ray mo kaon og bulad. Sus, mas mahal pa ang bulad noon sa karne. Nabi ito yung magpusi nga pagkaon rin sa pobre. Sus, no kabalo pili kilo Aling balong akong amo sa una Manila nga mapaprito dito sa nakabwad kasi karon natuwa to. Subos gali nga mo sud ato magaling to. Kuana kanang nay sardinas bisahan og pitsay. Hindi oy. Mo ginibaw ni buo sa una. Dato na gali kaagin na.
Sunog-sunogon ko. Nga guys, gagi sa desi ni Kula rin sari-sari kay mo ni lami nga ipare sa atang buwad. So gibutangan na po din dyan ni og hiniwa nga manok. So ito ipare sa atang buwad guys. Lami kagin atang buwad. A few moments later. So guys, kanang sa juka-juko dari guys sa ang amo kay mga ginagi pang usab ni jag mga langom. So diyan ako na balhin guys duha. Sa ju na to trabaho guys kay arong di pa init. Kaya daghan mga mga nanubo nga ingani oh. Pangtangag sa langgam. Dali ipakita nimo ni Mammers and Family. Hi Mammers and Family, tanawa siya oh, gahimo-himo og bangs. Oh? Hala luyan nimo Kristi ngano imo nang patanaw sa ngano imong giputlan po nimong bangs. Ha? Kay? Naintan ka? Ang tanawa guys ang iyang bangs oh. Nawa. Ayo kay gwapo ra ba kay kayo kan ani mo sinina. Ikan na. Nangimo sa bangs oh. Mungit bataha kay naggintan ko no si Ja. Gahimo sa bangs. So ato na ilabay dito sa kasada guys ning mga sagbot. Na man ay basurahan dari, kuhaon ra man ni si Ja kada adlaw. So shout out day ko diha sa mga niingon nga gasalig rami sa among sponsor. Wa may magsalig sa among sponsor kanang pagbuot din na sa Ginoo guys nga nay kanang himuon og instrument ang Ginoo nga mapait pa eskwela ni Cristel patabang sa imong bahay pero nay trabaho mi kung trabaho ko dali asa man ka hala mukuyog ni nagdagbag mukuyog kuno hayop dakpon ka na imong bangs la narabay pulis dito man ako nga na ang bangs kaya nga imo nang giputol imong bangs. Dakpon hinong kas pulis. Nakusulog dito ka kay makita ang kas pulis. Bahala ka. Makita ang kas pulis diha. Ay gawas na kayo naarabi mga aging pulis ron. Makitaan lagi kay imong bangs lagi. So dire ang mga basurahan guys. Batang kini mga basurahan dari. Dira na dari hapitin ra. Nganong imong giputol imong bangs, anawa na unsa na imong bangs so. Ano pa imong giputol madakpon hinong kas pulis ana, may mag pulis gisa giputol ana kay tong prisuhon, may man na. Hey na, sulod dito ka.
Hindi ka pwede mo uban dito kay dakpon kas pulis. Kaya nga anong imong giputlan imong buhok? Dakpon na hinuon ka. Na. Tanawa rag gawas ka dito dakpon ka. Guys, sagahanggi pang kuan guys. Nanindot na siya kay kuan na nagsanga oh. Kani siya mo orange na siya og mga kuan. Kani siya maiputos guys, so halos ang ibutangan og ngana. Bago na ko nang gibalhin sa nang bubuan. Yung ithan man siya ano langgam. So man yung trabaho guys sa kasimana katulo ko mo duty. So, kuan. Nasa kita man og saging diha pod. Ya, turmeric. Oh, nailimpyo na guys. Oh, nakahuman guys, manon pa na dyan. Mga padiha na pita oh. Kanang tuloy ko sa amo, nakakahugaw pa niyang kamot guys. Pero hagi magbuan rin ang kuko kay di naman sa matang-tang pero hugaw ka ito. Paway ra ko karijut guys kay kuan. Dari rin ang kalingaw niya. Hi! Hi mami, hi ma'am Bitani, hi. Asa man si Minmin? Minmin, Munmun! Oh, up! Oh, Minmin, Munmun up, dali, paspas! Up! Dali! Minmin, up na! Dali, kay... dali, up! Salamat ka dyan, mami, sa siyang mga food, ani, kay supportive kayo ni sa mga food, gikan sa Michigan, So, shout out day ko diha sa nay mga niingan nga kanang magsalig grabe. So, kami magsalig guys, kanang narbaho pug ko, ang inabuhi pug ko, nang ninda pug ko, na ako'y trabaho dani sa hang amo, na ako'y sweldo kada buwan, hang bana, na ako'y sweldo. So, kanang wala may adyo mo kaingan nung magsalig rami sa sponsor. Kami magsalig sa sponsor ka ng utan na kadyo ang Ginoo guys kay naa si Mambi na dako kadyo og tabang namo kanang di jud siguro musugot ang Ginoo guys nga kanang makalisod-lisod jud nig taman. So ako kadyo mi pasalamat sa Ginoo kay sa di malalim guys ang magpa-eskwela og nursing. Grabe sobra nang may kaingan jud ko nga Lord, grabe jud ko nimo ka pinangga ang pamilya, grabe ka pinangga sa Ginoo. Basta guys kanang atong kasing-kasing atong nahon atong gibuhat wa tay tawo nga gidaot, wa tay tawo nga kanang sa ito kanang basta limpyo katong kasing-kasing makakita jud ang Ginoo nato guys ug unsa ta kanang naji pamaagi ang Ginoo nga di ta malugmok nga naman sa tanan di ta kanang ibang bitaw nga mawad-an paglaom kay wa na lisod na jud kadto halos sa pagpalit og bugas di na makapalit nga na manang mangita jud pa maagi ang Ginoo nga tabangan ta manang di jud ta kuan kanang di pud ta yung kanang kay nanay ning tabang nato magsalig na laman ta di na ta mulihog. So ang kamot guys ara paning ka hugaw na kay basa-basa pa kadto nang singot. Ang duty guys sa amo sa kasimana katulo man ang napod jud koy tay mga makapagluto og miskin di na pa koy tay mga makapaninda makapanuroy. So karon kay di na makumusuroy guys kay kusa naman sila mo nga rin nahurot na pud among kuan matos Nicole gapon ang gisugo og kanang palit og kanang pang ice candy sa kay mo lagi na nahugtan dito sa kuan kay wa na kuno hurot nag mga paninda sa gingadtuan ni Nicole katuwang palitanan dito sa Dumaguete dia sa taot dito sa Tagayan yan store kuan kanang dito sa Nicole lagi gahapon kay nagkuan siya og sa tinukuan na sa Busobi sa Dumaguete nagpanotaryo siya salamat
ni Ma'am Bitani. Nagageres. So moro to guys kay grabe dyan kainit sa tanan. So halang pong istorya dani kay namamugot to iningan nga kanang kasalig ra kuno mi. Bisan pag katubitaw ni comment nga madto pa kuno ta kay nainin tabang kasalig na kuno tayo ura man mi magsalig guys. Aning kamot ni taon pud mi nga kanang makatigom pud mi para iyang ambag lapit kay wala na bisan pag nainin tabang nato guys kita magsalig kay kanang tabang nato guys narbaho ra pud na. Wa na siya mamunit dito sa Amerika, wa na siya namunit og kwarta dito. Kada adlaw po na siya nagtrabaho para laman makatabang manang tamag salig nga naay muhatag ba. So kana ako sa radyo nang gihatag sa Ginoo, kana wa ko na yung nangadyo ni wa ko ni message nga ma'am tabangi mi nga na ma'am wa jud niya na kay pauna na din ng mga followers na rin nga wa ko i-message nga mga adyo og tabang. Mga umingan ta nga ano na tayo ikaon nga na so ni kamo ta nga makakaon ta. Manang ako bahala buwad ko mag atang ko ng mga barato nga mga isda kaya ro magbuwad ko ja tanan gibuhat na halos di na ko maka buwang ang oras sa adlaw guys kay na ko mga alaga daghanas gawas anahang pag-alaga bantam guys makakwarta pud na kay ang sa kaparis ana 500 by lucky 500 ang paris ana so nay mupalit harap ko na ipamalit kay sobra na kadaghan na napod karon guys nang itlog na pud. Ano man ang gahilak man? Dari up, dari be? Ano inom? So, maran niya ang kuhan guys. Huwag ka nang isa ka na, skit ka. Dali, kiss be. Dali, kiss mama. Kiss mama, dali, kiss mama. Dali. Kiss mama, dali na. Kiss, dali. Kay mama. Kiss mama. Kiss mama, dali. Kiss mama. Dali, kiss mama. Wala man. Kiss mama. Min. Dali, min. Kiss mo, min. Ikat, dali. So, more na guys. Thank you for watching guys. Chat out day ko sa ningon nga mura ko numig. Kuan. Buang kay nganong gipadidi na mga iring. So, dari ra po guys. Naamo ko ningon dari sa mga neighbor ba nga. Mura ko numig buang lagi kay padidi mo iring. So di man sila mahilig og iring, ang ilang mga iring kailangan mo nang pang matjen, pamupuag ini tubig. Duoy pagkadyon taon oy, ang iring mas mulaban na ng iring kaysa kuban diha nga wala mulab bitaw. Lab. Oh, asa ka na oh? Asa mo ana nga sweet kay na mo mga mingming? Hi. Oh, hi. Si hi. Hi, Mami. Salamat sa food. Mami B, salamat sa food. Shout out ka ni Mami. Salamat ka sa food ni Ma'am Bitani diya sa Germany. Mahilig po to si Ma'am Bitani yung mga animals like hero o iri. So, wala to guys, kaya naghagaras niya ang electric pan kay ako magbunog electric panan kay road na dyan sa buwan pa kay kasi magsisyo na po guys kainit. Kaya sobra dyan kainit sa katanan guys. Rapid. So, amping, huwag ang putang tanan guys. Love you all.